O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwato gubo sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Babae ang inyong gikaaway. Ha? Nakig-away ka mo, babae? Liniyan ka mo! Kay pamusilon ko ka mo! Dili ko gusto nga inyong bugal-bugalan ang babae. Labaw kong dili gusto nga inyong pasakitan ang babae. O ganun. Sige. Sangpit ka mo sa inyong santos nga sangay. Kay pamusilon ko kamo. Bukaan ko kamo sa inyong mga agtang. Unsay sa babae nga inyo manggitabangan. Nasuko na sila, Nyor. Kadasakpan akong nalikas itos mga nanagbilar. Unsa? Kinsay nakasakop nga nanikas kini sila? Ako, Nyor. Ikaw? Kinsay ito yung ani mo? Di ba nga ikaw katong niduwa o basketball? Di ba? O, Nyor. Huwag ko mahadlok nga. Magkig-away anak nila, Nyor. Gigamit ko lang ang gihatag sa Ginoo ako, Nyor. Kung sa may kapuslanan sa akong mga kamot, kundi na ako gamiton. Kung sa may kapuslanan sa akong mga bukton, kundi na ako gamiton. Ingo man lang ako mga tiil. Gigamit ko lang, araw ka panaliptan ng akong kaugalingon, Nyor. Nasuko man na sila. Kay nabunggo mo sa silang pagpanikas. Di ay. Luhod ka mga upat. Luhod! O karon. Kinsa gito yung ani mo? Atina, Nyor. Kinsa ikauban mo? Okay. Nangluhod ba sila? Atina. Niyakin akong armas. 45 kalibre kini. Kuha akin akong armas o po sila. Oh, sa Nyor? Niya ako pistola. Pamo sila. Aron sila makabayad, silang gibuhat kanimo. Nyor. Ayaw ka malaka. Ako ang bahala. Pamo sila. Abi, Nyor. Oh, Niya, Tina. Dawata. Pamo sila. Itumong sa ilang agdang. Aron dili mo sanay ang mga tikasan nga sama kanila. Aha. Unsang sugala ang ilang gitikas? Tikas sa duwa nga madyo ug hantak, Nyor. Unsa ba? Ang tikas nila sa hantak, nga usa ka panalang, pulos hari. O karon, nana, kablita na ang gatilyo sa kong armas. Tumong sa ilang agtang. Buhatan na. Nyor, sigurado ka, Nyor? Sigurado ko. Ayaw ka malaka. Dili ka mapriso. O gano'ng dili man? Ako nang mahibaw. May blake, pag-andam og limos para nila. Limos, o para palit og kadila. Para idagpot nato, base na lang ba? Mapurgatorio ang ilang kalang. Ayaw, ito, malungit ako. Ayaw, ito, sila.
O sa may ipaabot nimo? Buhatan na ang pagpusil kanila. O, Nyor. Diyan, Nyor. Itumong ko na silang angkat ang sumpuhan sa armas. Ala, Nyor. Sorry, Nyor. Nabot ang mga pulis. Imong armas niyo. Sawa, Nyor. Mo. Ups. Pasalamat mo nga niabot ang mga tanod. Kaya kung wa pa, buhagba mo nga wala kinabuhi. Mga tanod, hala, dadakin ang mga tawana. Kining mga tikasan. Magdali! Wala mga tanong. May tanong nga, may abot kita sila. Bilib ko ni mo, Inday. Kita-kitangaan mo. Tiguang na gid ka, Nyor. Ay, Elsa. Ay, sorry. Kapila naman gud siya. Mangutana sa kungahan gud. Nyor, Athena ko, Nyor. Athena ako nga, Nyor. Saludo ko sa imong kaisod. Og, wa ka mahadlok nga nakig-away kanila. No, ang anong mahadlok man, Nyor. Pulos mo itong mga tao. Gawas tingali kung mga buaya to sila. Wa ko nakita nga mga bunog nimo. Nakalikay, Ranyor. Ayun, may trabaho ka ba? Nga naman unta, Nyor. Patrabahoon di ka. Unsa trabaho, Nyor? Himuon di kang personal secretary. Ay, di lang ko, Nyor, oy. O, salamat. Ano, Blackie? Tanan, oy. Nyor, ato namin, Nyor. Yun! Ano sabi niya? Ano sabi? Puro beer. Sige, pagpalit pa mo. Pagpalit pa brong beer. Napuga case. Ha? Napuga case mo palita. Aron na magkainom mo ban. Oh. Tadi. Ano yan ka malagi? Mi Rico. Og salamat nga mi Rico. Tungod ka napugan ako ang patay nga mahitabo. Unsa? Unsa kita mo anan? Paminaw. Nganong karon lang mo, ha? Okay ra na, oy. Papa mo sa alas 12 tungang gabi, eh. Wala. Huwag bigibay ba disgrasya ka? May Blackie. Ay, na nagsulti standay good para dili mo kuyuhan mo. Ngano? O saan din nahitabo, Blackie, ha? Wala. Kita o gumbatis na yatin na. Rambol. Unsa? Ngano, Blackie? Unsang pagkahitabo, ha? Blackie. Ngano man? Unsang nahitabo? Ay, Sa isahi ko. Ay, nalang na na, oy. Hinungdan lagi. Dili mahimo, ha? Kung dili ko ni mapahibawon. Unsang hitabo, ha? Kita na ko rambol na, eh. Unsa? Rambol? Kontra kayo na ako, na, kanang mga sugar na matikasan. Ang ginoo ko. Karon, unsa may nahitabo, ha? Blackie, unsa nahitabo, oy? Jambos ang dami. Giambos ginoo ko. Unya? Upat ka lalaki. Ang, wala, yatara mo. Dag mga bunal. Ha? Usa ko sa ban. Usa ko sa bunalan taon. Na. Pero, sila yatin na. Stasi. Wag yun. Believe ba na ko? Wag yun ba ko? Ha? Wag ka pangus. Wag gatlas. Ha? Siya mo yung nakikumbate. Di lagi ko makatuogaw. Upat ka lalaki. Pulo sa katilaw sa kumo. Pati din tayo tina. Ginoo ko. Yamo si Don Tiburcio. Iyang gisanta ang away. Pero iyang yatagan og armas si Deatina. Gulit Deatina. Ano pusilon ng mga kontra. Pero niabot ang mga tanol.
ni Don. Diborsyo si Daya Tina. Pa! Ngayon mo ni personal sekretary. Pa! No, dili ko musugot. Nakadungog ka, Blackie. Dili ko musugot. Di ko gustong matakdan sa kahugaw ang akong anak. Nay Matilde. Unsa maghangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Esparz, musical scoring Randy Nacorda Tayet, audio editor Jeffrey Cabonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.